Dinhi sa Sugbo, usa ka Subaru nga auto ang nasunog ilawom sa tunnel sa SRP pasado alas 4 sa kadlawon kagahapon. Matod sa nagmanehong si Jose Rituya nga gikan sa Mandawi City ug paingon na unta siya mo pauli dihang sa iyang pagkurbada sa tunnel, na slide ang luyo nga ligid sa iyang sakyanan ug nabunal sa duha ka mga higayon sa haligi sa tunnel. Iyang nabatikdan nga nikayon na ang sulod sa iyang sakyanan hinungdan nga dali siyang nigawas. May responde ang kabomberohan alas 4:20 sa kadlawon ug wala mula pas sa 2 minutos na kontrolar ang kayo. Matod ni SFO1 Daniel Relatado sa Cebu City Fire Department nga posibleng milik ang gasolina sa sakyanan tungod sa pagbangga-bangga niini.